Ayan, hi! Gahuot! Ayan mga bay, ang pamasko natin. Pang regalo, apil pa diri ang wifi. Nagnitutot man. Asam na napit Irene? Sige, okay. O, sige, close na natin. Ayan na po, hatid na namin. Dari na Irene. Dili lang. Sa sud lang. Yung iba nasa loob kaya hindi na magkasya. Kumanan mo today. Sige. Tabi kayo dyan ng friend ni Ate Shelo ha. Andyan yung iba mga bay kasi hindi magkasya. Daan na kabi. Close by close. Sige. Sige, okay na siya. Ako na bahala. Dito pa yung iba mga bay. Diyos ko, nagkaangkuan na tayo nito. Ayan, magsabak tayo ng ano. Ipusa na. Ha? Kuha ang usa lang. Ay, natakpan. Ayan. Kuha abi. Kuha na ni. Sige, go. Bye-bye, nanay. Bye, ma. Daray, akong partner sa kuan. Kami tayo ni putos. Ipusa naman. Nga ito, ibutang ang cellphone. Asa? Ngadto? Kinsa man to si Kuya. Hawiri sa nabi. Ihatod lang ni si niya. Ayan. Sige mga bay, papunta na tayo doon sa mga masiswerteng makatanggap ngayon ng pamasko. Maagang pamasko po sa lahat ng empleyado ng Sultana condominium unit, no? Yung nagbibigay po pala yung may-ari ng niluloko ko yun sabi, ikaw yata ang may-ari na ama ni mong friend si Nasa pusok. sige. So sunduin muna namin ang friend ng aking napakagandang dilag na driver, anak ni Ate Irene. Ito yung takbuhan namin pag hindi na kaya sa motor. Sobrang salamat. At belated happy birthday nga pala kay Kuya Rene. Subiko. Nag-ingon man dai ko ni Ate Irene na belated happy birthday na lang nako kay nalimot man ko Kuya Irene. Kuya Rene, belated happy birthday sa imuha. Amping ka diha kanunay, laban lang. Malaban lang mahuman ra lagi ang kontrata. Makauli na ka diri sa Pilipinas ug makakaon na kag buwad ginamos. Unsa pa imong gipangandoy nga gustong kaunon nga wala diha. Sige. Okay. Lechon. Ang lechon, syempre lechon daw. Ingon imong unika iha. Diara. Kuya Rene, amping diha kanunay og more years to celebrate. Man English gara ko siya no. Sige, syempre sani ka ng good health always. Maura to ang nagwara-wara. Si Inday wang imuhang pamilya. Sige, amping di ako kanunay Kuya Rene ha. Salamat kay ni imuhang sakyanan. Okay, see you later mga bay. Ito sa ning i-post. Ayan mga bay, super balita muna tayo sa mga oras na ito. Nakikita po natin medyo maulan-ulan sa aming area ngayon. At syempre pag maulan-ulan, ma-traffic din yan mga bays. Ayan, kasalukuyan po tayong nandito sa Basak, Lapu-Lapu City. No? Okay. Magbabalik kayo yung Inday. Ay, Ginoo ko. Di na ba ma-post? Ayan. Kuya, daan na akong among promise. Merry Christmas. Awili lang sa lubot kay basig makuan. Okay. Ayan mga bay, welcome po tayo dito sa Sultana. Nandito na rin tayo sa wakas. Akong uyab nga pula hay naka siya kansiton. Tanaw ng motor bina. Wala. Okay, dato kasi sa entrance tuyo ka anang lingin. Pwede naman siya mudit, sorry. Saka tuyo lang ka sa lingin. Ayan, nandito na po tayo sa Sultana mga bay. Medyo maulan-ulan talaga. Murag sila magkaroon ng nasa. Asa? Naa sila, naa? Wala mo.
Okay. Hi Kuya, Merry Christmas. Andito na kami para mamigay ng pamasko. Oo. Sige, asa naman tong kauban nato? Di aday. Day, oh, wiri day. Di adto ka, di adto ka. Na, videohin mi ari ha. Oh. Day, ato na. Dong, gawas diri daw. Sa ama na to pwede ate, karon pa. Hi. Daghan biya ni asam na to ibutang. Ana man pwede diha. Pwede man po sa Ana pa yang sawon nun diha? ay, okay, 21 man ka po. Elevator yung ko karon ma. Oh, sige. Ayan. Ito. Ari na ko ibutang ma. Inchik mo na. Hello. Merry Christmas. Santa is here. Sige. Ayan, ayan na po. 21 na piraso. Present ba kayo lahat ngayon? May isang diot sa amin ma. Sige, ikaw na bahala sa DOT. Kano saan to siyang balik? Kuan, ugma na siya. Na siya, ugma. Kung not si Buena, gini ninyo. Kay karon man ako nakuan. Naa pa si? Ah, sige. Ito po lahat ang ating pamasko at sobrang maraming salamat po sa nag-assist. Sakto ba? Hi ate. Hi ka dito. Anong masasabi nyo sa munting regalo ng isa sa mga nag-invest dito? Ayan. Salamat kami mama, nakadawat mo sa iyong regalo sa pamasko na. Ah, sige, sige. Oh, pwede na kayong kumuha. Asa mang uban palit tawag ti? Tago na ko ha. Naasa ubos. Una na, inala ilang kung ano pamasko pang Noche Buena. Ang tanang guard palihog tawag, sir. Kuan dito man daw mo guard. Naa sila tanan? Wala kuan rami na tulo. Kamo na bahala sa uban sa guard sa kuan. Basta 21 daw mo tanan. Kuha mo kog listahan. Ayan, day. Silaw man di ari. Oh. Taas. Sa office, kumpleto sila? Wala itaw ron ma'am, duha ra na ang maintenance. Maintenance ra. Pero, Mama, elevator. hala no. Pero gahapon, na mo tanan? Gahapon man ta kung kuan niya kay sobra. Wa jud na kaya sa kuan bangs. Sige ate, kuha na kayo isa-isa. Ah, sige. Bilis na nga kayo, ang tagal-tagal niyo. No, paano? Sige kuya, kuha. Halina kayo, may pamasko dito. Oh, kasali kayo lahat. Halina, baba na kayo. Lumangoy na kayo dito. Ma, Ha? Oh. ma, mag-elevator sa ako kadyo. Ang saan to sila? Sa lain ko ka. Ma, mag-elevator ko kadyo. Oh, sige, basta kay... Oh, basta kay na ay. Basta 21. Katong 21 yun yung gihatag. Oh, sige na, kuha na mo. Ay, si kuya, natagaan na namo katong sa entrance. Itagaan na nako. Oo.
Para di niya may biyaan iyang kuan dito. Hi, Merry Christmas ninyong tanan. Kayo ang maswerte sa araw na ito. Ah. Kinsa man? Unsa man sila? Sa housekeeping sila? Sleeping sila pero dili sa pagkawalan. Sa unsa man na sila? Unsa man? Kamo may nang lista ka? Kamo may nang lista? Dili naman yung sleeping. Alam nga, magtagaan mo ang lista. Pero magtapal ka. Aw ka na imo ibang hatag. Sila ba kay Di, kung naay wala, sige, ihatag lang sa uban kay kinahanglan na ni Mano Chibuena ninyo niya. Oh. Sige, kuha na lang. Sige na, kuha na mo. Kaya ang mapili na ko ha. Sige. Wala isa pa yan. Mag-thank you kayo sa nagbigay. Yung lakas lang talaga ang inaalay ko. Ma'am, Merry Christmas, ma'am. Merry Christmas! Okay. Wala isa pa yan. Kuha na ka ti. Imuha ti. Balik pulo imo ti. Kaya ikaw ang manager. Kuha mo ni Mujin. Kinsa pa yung wala? Sa may wa, kari ni Mujin. Oh, si Ariel. Nagapul. Sa guard Oh, na sige. itulo, upat. O sige, ikaw na kuya bahala sa guard nimo. Ariel. Nya sa swimming pool. O, kuha lang yung mga kauban. Nya alalay jud ang lubot ana ha kay Kini basig. sakto gini nila no, mga Sergio, Nagsireyo chip. Michael, Wala man karon. Sergio. So, oy, ihatag na lang ninyo sa lain nga wa malista. O kay kuan man kanang pagkaon man gud ni para Noche Buena. 26 pa sila mo balik. O, ihatag na lang sa uban. Kinsay naa kay Ang order chip kay pito sila ka buko. Oh, diyan na upat ila ina. kung kadumdum mo sa ilahang balay, okay ra pud kamoy muhatag. Kung kung larga sa Zamboanga City, pwede sa namasahe pa mo. Oh, sige unya, kamo na bahala ni ha. Sige ma'am, salamat. Oh, sige. Thank you sad. Merry Christmas. Unya o ganahan mo, order mo na ako. message lang ko ninyo ha. Sige. Unya subscribe niyo akong YouTube channel, Inday Kabkab. Para makita niyo yung mga mga tsura Pinoy na Pinoy. Sige ha, nya mari sa mi. Si Ate Apil? Salain na ila. Salain. Sige. Kani sila? Sige, ate, ako nang ipamana nimo ha, ikaw nang bahala. Ikaw may dako ka. Ay, sige, basta. Dako ra kong tao pero dako lang. Dako lang siyang tao, pero lahi ang dako-dako. Correct. O, sige ha, huy, God bless ninyong tanan. O, sige, Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat. Maayong Pasko og mabungahong bagong tuig kanatong tanan. Ali na day, hala to ara ang indayng bata. Uli na ta day. Sige, moari na ta. Hoy, Ginoo, sa kay elevator may giari oy. Sige, bye-bye. Bye-bye na kanila. Bye. Merry Christmas. Red na red and green. Okay, bye-bye. Tala na. Let's go. Merry Christmas eh. Wa lagi sila no? Wa lagi sila. Ayan, uwi na kami. Sakay ang pulang sasakyan. Paskong Pasko. Silang papa maasa. Wa lagi sila no? Tawagan na to be. Kung asa sila. O, sige, hanggang dito na lamang po tayo. At maraming salamat talaga sa nagbigay. God bless you po. Nanay. Nanay anon. Nag-elevator ko. Sige ko. Okay, dili man niya ipaingon iyangan. Ang maayong manggihatagon daw, dili daw ipaingon angan. Pero kaila ka sa yangan jud tiro. O kaila ko sa tinuod nga ngan. Kay og ipaingon daw angan, daghan man mangayo. Ito joke eh. Bitaw kung gusto jud nimo manghatag, yang hatag lang jud ka sa hilong. Daghang mga rason na ay mga kamag-anak nga magselos. May ana ba na daghang kabaw na ka sa ato ang
kuan karon level up na kay itong mga atong sani. Parka. Ma, kung mo break si Ha? Shelo, ma. Nga naman si. Ay, sila kuya. Wala na, let's go na. Ako tawagan siya sa kuan kung naunsa na to siya. Basig wala nigikan kay ulan. Or basig diri na sila gikan and Wala pa ta. dugay kay tar nanguli na lamang. Tanaw na to. Ano. Tawagan. Ay, nakuan ka sa hams. Sana itaw gabi. Apil niya mga guard dere. Ma, wala pa di ko kayong tubig. Ay, uday kita kaan. Oh, kita gani yung biyaan yang kuan niya di na ta kagawa sa ni kay. Oh, dan na de. Okay. Okay kayo. Okay kayo. Hala, sila rap-rap po. Lami kayo. Sila rap-rap po. Ha? Sila rap-rap ay. Jesus, Ginoo. Ganihara mo di agahulat. Ganihara mo di agahawat. Ay, kabayo. Alilap kay mamalit may papagsudan. Ganyan. Sila na lang duha ang Sila na lang. ang imong i-drop. Hoy, ganihara human na may panghatag siya lang si Ton. Kaman na may panghatag. Siya man nga akong uyab nga asol oy. Ganihara human na may panghatag hain man day mo. Nandis ko pa mundo ha? Ay, mapag yung isda be. Ikaw na may palit? Oh. Ali na lap sakay diri. Ay, kabayo na lagpot. Kato mama na. Kanina sila pinaabot. Dili ka pagin mi ngadto, kay palit niya na turutot kasi ditiabaw na. Uy, sa mga kapuya kan tiyabo? Oh, Ali, ma. isda ang pangsugba ha. Na apo dra. Be, na una di mo gabot ma. Naagi daghan wa. Gahapon kumpleto daw sila kay giingnan. Nya, ason to. Ingko ikaw na di baha na ate kanang naadiha nga. Wa malista, tagi na lamang. Naman datoy mga amo tong uban. Nauma na day mo. Ay, ganina na day mo ma. Ganina ra taon. Kami sa ganina ra sa mig tagad. Kay yung kumagwa mo ni Ay, Ari. wala mo ganiyang ari. Dali ram ta kay miss. Kon si Papa kay nagapit ta ng tindahan. Ay, siya ra na bahala. So ayan, Asa ka maraming salamat talaga sa nagbigay. Sobrang napakabait. Sana ipagpalain ka pa, inay, sa iyong kabutihan at kagandahang loob. Merry Christmas from Sultana. Ayan. Arwa awa ang ilahan. Sabi, mabungol ta na nata sa kuiba. Gamay man eh. Marigondon, saan ni Marigondon High School? Oh. Mhm. Ay, balik pita. Ang rap. Anya, dream come true na imong turutot. Oo, kayo. Ok, Base water. ok, unsa sa? Tapos mo din base water, no? Kaya. Ok kayo. Nasa dagan lagi kay na maliturot lami kayo. Natukan ko pero walang kayo. Natukan ko. Nama nag-TikTok ko kana. Rap na. Ayan, nihilak din ko. Nihilak. Sige, padong nami pauli mga bay, no? Human nami nag pakuyan na. Bisaya na wala ako na pagkitang Bisaya ron ba? Iba mga mato sa mo. Human na ta pakuyan na og mga grasya. Hala, tubig oh. Nauhaw ka day. Dool naman ta day. Dola ta sa. Dool na sa kuan. Hala, uso lagi nga ning turutot ron to, oh. Day daghang nakasabit. Daggan mo yan. Halos puro ingon ana ang baligya. Kani sa sinta niya katuadto kay tag 120 then 100 then 80 niya kani tag 60. Pila man eh? Ang ani kay tag 120 niya tag 60 ra ni. Nganong 120 man niya 60 unsa mo gi presyo ana? Among mo ni among una gipalitan niya. Ning maro man si Papa iyang gisod sa pitaka iyang kwarta di. Akong di balik ni. Unsa nga ni maro? Unsa pagkalasing maro? Bali, Ah, ang pinaka-presyo niya 120. Di 60 ra ni. Na iyang kwarta 50 no. Nariti kwarta siya sa iyang pitaka kwan. Ibangyo siya. 700 800 mangguro. Di sa man siya 800. Ang lang. Hala. Pinuang ni mong papa no mangupit na niya siya. Di niya ihatag ang halin. Saba ba? Sa guardians to guroy. Laro kayo. Ano ba?
Eh, tingnan natin. O sige, bye-bye na tayo. Bye! Ay, Choy! Kato lang aturutot dilo. Anang gamay ba? Anang gold. Ako mo ba? Sus, ka-cute ato eh. Marami to. Agay ay Gamay si Mood. Aron buko mo palit. Ang daghan kay sandwich ron baligya.